Hello mga ka-listeners, mayong hapon sa tanan no. Pasensya kayo gyud no. Nga kuan pa gyud na dugay-dugay tag-upload og drama no. Mud kay mo lagi na. Daghan gyud yung rason no, mga ka-listeners no. Pasig mapulaan mo paminaw sa rason no. Mayroon ako pasensya no. Di sila na ko tas una kong istorya no. Basta kay may pasensya nga ngalong dugay ko nakakuag drama no. So nya na lang ning live no, i-explain no. Mga ka-listeners no, akong ipaambit ninyo no bago ang drama. Nakahinumdum lang ko sa kuan ba. Sa katong ebanghelyo sa Ginoo ba sa mga niagi pang mga semana to, nahinumduman na ako ba no. So kuan siya ka-listeners no. May tungod ni sa napulo ka tawo nga giayo ni Jesus no. Og human og ayo ni Jesus sa napulo ka tawo, iya tong giingnan nga lakaw pahiling kamo og mga pare no. Dayon sa napulo ka tawo nga giingnan ni Jesus nga pahiling og pare, iya kuman mo balik niya. Sa napulo ka tawo nga iya giayo, usa lang gyud ang nahinumdum pagbalik mga ka-listener no. Usa lang ka tawo ang nahinumdum pagbalik sa Ginoo aron magpasalamat no. So kung atong itandi sa ato ang kinabuhi pud ba no, asa ka ta nabilong aning mga tawhana katubang siyam nga wa na mo balik o sa usa ka tawo nga maura gyud ning balik nahinumdum sa pagpasalamat sa Ginoo no. So hinaot nga nabilong ta sa tawo nga nimbalik no aron magpasalamat. Mo na mga ka-listeners no nga sa kanunay mapasalamaton ko niyong tanan no. Mahinumdum jud ko balik-balik og pasalamat kay aron lipod kuano, lipod lain na naono nga kuan. Thank you hon lang may pagpasalamat kasi maura bita na. No. Kana bang di na ba kanang mahinumdum ba no? Ana no. Di maayo nga panig-ingnan kung ingana ang kinaya sa tawo no nga kung panahon sa panginhanglan naa sila kanunay muduol nimo. Pero kung panahon nga wala na, huyo na lang tanila no, dili na sila kahinumdum nimo nya na no. So yani jud ang reality no sa mga tawo no, naay mga tawo nga mahinumduman ra ka kung naay tuyo, naay mga tawo nga higala lang ka sa panahon nga anaa ka no. Pero kung ikaw ang magkalisod, asa ra sila no. So ana nimo masuta mga ka-listeners kung kinsa ba ang tinuod nimong higala. Kay kung sa panahon sa kalisdanan mga hanaw ang tanan, kadtong magpabilin maog ito ang tinuod nimo nga higala mga ka-listeners no. Mga na nga dili tanan nga ning mutawag nimo nga kumusta ka pre ni ano no. Dili tanan nga imo na sila higala, nay uban na nga mangumusta lang tungod kay na ay tuyo no, samtang napay makuha diyan nimo kumustahon ka. Pero kung wala na, mao lagi na goodbye ka na lang no. Sorry ha kung naay mga naigo no. Ang ato ani pagpaambit no kay para man nato ning tanan. Para natong tanan no, dili ni kay ingon og nangigo ko no. Para natong tanan ni para sa tong mga natay makatunan ba no. So anha mga ka-listeners no nga sa panahon sa kalisdanan kung kinsa to magpabilin mao to ang tinuod nimo nga higala nga di gyud kabiyaan ba no. So taas-taas na kong intro no mga ka-listeners. So amo na to ang ato ang mag-live siguro taon niya kung maayo ang panahon no. Kay sige mag-ulan pa mga ka-listeners no, kusog bang hangin ba no. So basin unya mga ka-listeners ma-upload na to ang basura ka lang no, paningkamutan o gasta tong saag nga paraiso no. Kay salamat kung di na maglangan paminawan ninyo ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! Kung aso ninyo, ning sibnaw na nga naguluhan, house for rent. O ni, magkalulungan, nangita taon silang kapuyan. Nangita siya house for rent. Mao na mga bata, mga kasama. Ma, gutom naman ko. Pang, si Boy, igutom na ko no. Oh. Mga unsa ta oy. Unya lang sa mangita og bahay natong kapuy-an. Sige. Anhat na ng pungko-pungko sa dap. Grabe sa nila, eh. Di ba magkasabot sa sitwasyon? Nahiubos yung sa atong mga ikagaw pang. Sa una,
nga maayo pang atong pagkabutang halos kada adlaw na asbay mamarayag nato magkuha mo kwarta karon na kita na kinahanglan. Tabangi taon mi Lord. Tabangi mi. Sudan oy. Nak ka na baratuhon lang ang pilagi ang sudan ha. Ay, si Elian. Magtitid ka anak. Paita sa dili. Yes, ma'am. Limos na Ah. mo. Gutom na kayo. Nana, Lola, Isnog na lang. tunga lang tining hotdog Lola oh. Ay, sir. Daghan silang pagkaon. Di man makahatag di sa gamay lang. Buyet, madunggan ka. ayaw anak. Pasal din na siya ha. Punito na ko. Nak. Nganong ni daruga oy. Oy. Lola! Lola! Oh. Lola! Nawa! Lukot ma! Oh, ma! Ano sabi na? Ma! Ang tanawa oh! Picture sa Ay ba? sabay! Pang, ano ba? Dagang kwarta, pang. Pagkao. Linibo. Oo, iputos sa newspaper. Nya, napay picture sabay. Oh, Ma! Iulit na to ay, niya! ayaw na. Dali na. Mga on pa ta. Dali na mo. Oy. Dali na mo. Ayaw lang pa oy! Hindi man ato good! Ibalik lang nato ni Stiguang pa! Nak, mga on lang taog usab nak ha. Ato nang kuha. Iulit lang ni nato pa! Ma! Sige na! Ang itaon! Bulahan mo nga nakaanak mo sama ni Boyet. Lula. Lola! Lala? Lola! Nira ang kwarta og picture oh! Salamat kaayo do. Uy. Tinuod yun na, Lola. Kaya gipapahawa namin sa bahay nga among gipuyan. Nga igagaw rin sa kumbana kay wa naman may ikabayad sa apangan. Sa ato pa, nangita mo og kapuyan. Mauna Lula. Ug salamat kayo pag tinuod man gani nga imong ihatag namo kining maong kwarta. Makasugod na gid ni Ika mo, sunod ka mo na ako. Ipakita ko ninyo ang bahay nga house for rent. Kutasa biya ini oy. Bukid na gyud area Lula. Overlooking pa syudad. Woo! Niduta ko din ni Lola. Pero lisod lang ang pag-ato sa syudad. Kaya lugsong na magod ni lugar ha. Kanya nag-inusaran ang bahay din sa ibabaw. Og ang daghang bahay, toro sa ubos. Toro sa ubos nga bahay in lugar ha. Ug medyo layo din sa syudad. Oo, dong. House for rent na siya. Tuugay na nga, wa na po kay nag-inusara naman lang na buhi. Lola! Ako ning yuta din Ngayon sa man, interes. Pero ug daan na niya tay motor. Ay dali na lang ni oy. Pero, kuan, mingong. Kusog kaayo. Oh! Tinuod! Kining Lula. Interesado ning magbuyo din Pero ikaw Nanay mo puyo ining akong bahay. Pero, tol, ug bisan unsa nga mga kahoy din Makapanano mo bisan unsa palibot ha. oo, Lula. Amo nang timanan. Sige, sud na kamo sa inyong bagong bahay. Tanawa ninyo. Tanawa! Kamugaway sa sud. Nindot ako din yung bayan. Ug naan ni mga butang, nailingkuranan, lamisa, kumpleto na sa mga gamit. Ito sa limpyo pagod kayo. Lola! Pingi lang gid ninyo ang mga gamit nga ni atin O kayaw ninyo usba kining baya. Oo, Lula. Ang pinga ni namo. Pang, doon ay duha ka kwa? Ay! Hay naman siya. Hala! Hain to siya. Porbida, no? Unsa man kaning house for rent? Kay nung dumana to mga bata, mga kasama, nga gipalaya sila sa Buyet. Buyet sa ilahang gipuy-an. O sa dihan, nangita sila og laing kapuy-an, tunay usa ka tiguang ang tabang kanila, bugti sa kabuutan ni Buyet. Unya, gipapuyo sila sa giparintahan o gipabangan ini nga balay. Apan, ubusaw sa kakondisyon, dili mamutol og mga kahoy sa palibot niini. Ngano ka, no, mga bata, mga kasama? Karon atong masayran, hala pahimutang! Kaya niya sumpay sa akong asoy kaninyo! Pang, doon ay duha ka kwarto, oh. Uy. Ay kayo, hinot kayo.
Lola? Ay. Hay naman siya. Hala! Nawa siya pa! Ma! Lola? Lola, hain ka! Wa man sa gawas. Hain mo to siya. Dagot-dagot sa mga kahoy sa palibot, no? Oh. Presko sa hangin. Bitaw, presko gid kaayo din Bugnaw kayo ang palibot tungod sa mga dagkong kahoy. Pero, mingawa sa dinhi pang, uy, silingan. Ang kabalayan to sa ubos. O kiniragin siya nag-inusara ining bungtod. Kan, badaog na ko ha. Mamalit ko ha. Konsumo na to. Uy, mukuyo ko ni mo, uy. Si Buyit, biyaan mo din Uy, mausad. O sige, pero ayaw pagdugay ha. Basin og magkapit-hapit na sad ka. Kasama ko na ang habito din be. Uy, salig ay. Patawa ka lang. Oo, ang. Bantaman bitaw. O sige na, lagaw na. Oy, adto ko. Habit ako mahuman og limpyo din sa kwarto. Buyet? Buyet? Uy, nakatuog naman din yung bata magawas na ko. Sa sala na sad ko man limpyo. Ang tikuwang. Hain na magato siya. Palit mo na siya kawa. Yes! Ma! Buyet? Kalaw ko sa kong ginawa! Yun na pa. Dili ba nga... Dili ba nga to amang kasi kwarto na to? Ha? La! Ni araman ko din na nagduwa gud ma. Basta! Kariyat! Wa na itaw din sa lawak. Wa si Buyet nga naghigda nga natuog. Pero... nakita magid na ako nga natuog din si Buyet. Oh, yun ha. Nga nung naabli naman ng aparador. Isiradaan mo na ako una ko ni gawas. Mga nang... kabugnaw sa hangin. Unsa man to? Katawa ni Buyet. Murag nasa sud ni sa aparador. What na? Ma! Ay! Naon sali ka ma? Nakuyawan lagi ka. Uyawan ako ni mo eh. Kalit palang gadihag sampit. Ma, tarawa ko nakitaan dito sa akong lawak ma. Niya na oh. Malita? Sige, bug-up naman na. Daan nga malita. Unsam kay suod ni maong malita? Biko na dong. Ato ko mong ablihan dong. Suhay na Oh, itong abli. sige, sige. Ablihan na to ma. Ayan. Mga alahas! Yan bayad nang Oy, bago lagi ko nakakita ni mo din hedong. Diin magkapuyo. Di sa iba ba may magpuyo? Uban sa akong pamilya nang? Uy, sa ibabaw sa bungtod. Oo, nang. Doon na di ay bay diha nga pulos man na kakahuyan diha. Ano may bahay diyan nang? Kami may nag-abang. Kiling dong, mas maayo pa. Pamahawa mo diha ay samtang sayo pa dong. Nga naman. Nang, babaga ka ko. Nga naman. Magkadagang alahas! Dong mga gold! Doon na pag mga alahas nga doon ay mga diamond, oh! Halo, ikamindot ani dong! Ma! Tingad sa tiguang ni ma. Ibalik na ako dito sa akong gikuhaan oy. Ha? Ayaw ibalik. Ako hipos anak. Oh, ha? Unsa? Lagi dong, ginervyos di ko sa nahitabo. Pero nawang ako nervyos sa ding ipakita ko ini ni Buyet. Mga alahas. Diamanting nga mga alahas. Oh, dong! Halo, dong kanindot dong, uy. Tanawa ni Ao. Gisulo pagin na ako ang dunay pendant ka alahas. Ninduta dong, uy, tanawa. Uy, ngayon kay ka day. Ninduta ko na na. Di ako sarbe, mamili ko. Akong isulob. Sige, sige. Ma!
Inyo lang lagi sulod ma. Papa Jurix. Ha? Buyet, Uh, buyet. Oh, Kaya nga naman di ay. dili mo na inyo good. Hoy, buyet. Lakaw dito be, dito be. Pagduwa lang dito sa gawas be, lakaw na. Pero ma, hindi lagi na inyo. Inyo lagi lang gilabdan. ay amo lang gisuwayan og sulob dong. Kung angayan ba mi? Dong, kung ato ning ibaligya ba, matato na kita. Oh, sa? Laina nilang mama o papa, oy. Ilalaging hilabdan ng mga alahas. Uy. Hi. Hi! Tagadiin ka? Tagadin hipod ka? Oh, bago mo na po yun ini? Oh, taga syudad man mi. Gipalayas mi sa among gipuyan. Maunglian na mi din hipuyo. Ah, okay. Mayo noon ni akadini po yun na nakoy kadua. Ha? Kinsa na imongan? Girly, ikaw? Buyet. Buyet ako ngan. Dali, ato na dito oh, magduwa ta na. Sige. Tana, Tana. Buyet! Masama ka pa, Dong? magduwa mi sa akong bagong amiga, ma. Uy. Hain naman to siya. Day, maayo ka ang ato na hunahunaan. Dong, Ang ako ba kung mabalik yung tiguang iya pangitaan, pangitaan ta sa alahas. ay, di na ito makabantay eh. Nagikuhaan na ito ang alas. Rosan, daghan mak ito eh. Unya, klaro na kayo nga dugay na to. Nga ablihi kigiabog magbayo. Mauna, nalimtan na tingali ito sa tiguang. Maong pagbaligya, Dong, aron makakwarta ta. Ay, napa may kwarta na to katong gihatag na tiguang. Dong, mamalitag mga appliances. TV, ref. Kaya may ref din oh. Ug inganan mga simina nato. Gusto no, pagpalit sa kong motor. Okay na, Dong. Dong, pagpalit og motor, aron dili na ta maglisod og ato sa lungsod. Sige. Uma, mato ko sa lungsod, mamalit ko. Kuyog ko, Dong, kitang duha. Lain na nilang papa ug mama, uy. Wa man ko kuyuga nga. Mangadto sila sa lungsod. Ay. Ako ramang usad ni sa bahay. Buyet, Mingaw. Girlie, ikaw? sad lagi ka. Nanglakaw man sila si papa ug mama. Gibilin ko nila. Kuyog ta na, at na sa amo. Ha? Asa man ang inyo? Kana oh, kanang baya. Ha? Hala. Wa man ko nakitang bahay, good. Punuan man as kahoy. Santol. Mao nang among bay, uy. Tan-awa og maayo. Ha? Hala! Wow! Nimdutan yung baya! Murag palasyo! Kana, kuyog nako. Ato na sa among bay, sa among palasyo. Tan-awa ang palibot, daghan ang mga bahay dinino. Tuo na! Karoon pa ko kabantay, girlie. Wa man din naginusaran ng among bayi. Pero, ang inyong bayi ang pinakadako nga bayi din, he. Murag yung palasyo, eh. Mga house for rent maning mga bahay sa palibot, Buyet. Unsa? Sama sa among bayi nga gipuy-an? Oo, kanang inyong bahay house for rent sad na. Ug kami ang tag-iya ining lugara. Unsa? Pero, asa man ang mga namuyo diha? Mingaw lagi, girlie. Nangatog pa sila. Unsa? Hala, adawan ron god. Ngano nangatuog pa man sila bi? Mas alikir din kong gabi eh. Daghan ka og maila-ila. Dali, adto ta sa garden sa among bahay aron makita nimo ang kanindot sa among bahay. Naku, asin yung bahay dili ha. Nay, oh, daghan kay buwak. Naglain-lain lang buwak. Daghan kay punuan sa prutas. Uy, la, kadako gis yung bahay, uy. Muram ni kanang makita nako sa mga salida. Kanang palasyo. Mao ba? Dali, adto ta sa unahan.
Dalawa? Nagduta sa atong motor, oy. Bagong motor. Mao gyud dong. Dili na ta maglisod og adto sa lungsod. Ako na atong mga pinalit eh. Taysa, Ha? ningaw man ang bay? Hay makadisbuyet. Eh, basig na to, gasag to. Mag-una ko nimo ha. Ako pa kanon ini akong dang lechon baboy. Buyet! Buyet, dong! Uy, mingaw man. Wa man din ni siyang lawak. Buyet! Ay, pastila na. Ay, magkada itong bata ah. Wow! Ninduta sa waterfalls, oh. Katinaw sa tubig. Makita ang ilawom. Ngayon ang mga isda, oh. Nalingaw kay Kugirlido. Ninduta yun din, eh, uy. Pwedeng maligo din, eh. Pwede kayo. Sige, maligo na. Yes! Ups! Ay! Sao man dayon? Nawas tubig, girlie, uy. Oh! Ninduta, uy. Dali! Dali, girlie! Hala, Buyet, dali na. Dali dayon. Ha? Nga naman? Nagmata naman sila. Dali na dayon. Pagdali. Ha? Kinsan sila? Wa sa gawas. Hain magkada itong bata ah, di ay. Dili ka na ka. Ako pagitao nito sa katahuyan. Tingnan ito, adito magsuroy-suroy. Pastila ni Buyet, uy. Ako pagkada siyang gisultihan nga dili biyaan ang bay. Kay doon ay mga alahas din nga. Ayun na. Kahumot pa aron. Humutag yun. Humot og buhak. Tao! Nay, ganun ka, uy! Tawag ka ka! Dong! Doon ay puting tao sa bahay! Unsa? Nga nanagan man ta? Ha? Basta lang, kinahanglan nga di ka nila makitaan. Dali, ano ta diniagi paingon sa inyo? Kinsan man dahil sila, girlie? Ang akong aman. Ha? Diha, agi. Diretso na sa paingon sa inyo. Pagdali. Pagdali, Buyet. Wa man lagi. Ano? Wa man. Way tao. Pero diha gito, nakita na ko. Nagbarog diha sa may Pero kusina. wa lagi. Tanawar ko way tao. Si Buyet. Hain naman ka si Buyet. Wag gina ko bakit eh. Wa dito sa kakahuyan. Ginoo ko. Pangitaa si Buyet, dong. Pangitaa ang atong anak, dong. Tiger Rex! Uy, si Boyet. Buyet! Dahil ka magikan, ha? Gani na rami sige pangita ni mo. Paan ka lang, gikoyong ko ni girlie sa iyang dako kayong bahay Tiger Rex, ma. Ha? Unsa? Isa na si Girlie. Akong amiga. Sila ang tag-iya ining lugar, ha? Usi tagiya. O, ma. Naaman dagang house for rent din, he, sa atong palibot, ma. Ha? Mga bahay? Nagdasara naman ni atong bahay din eh. Dili pa Rex, oy. Dagang bahay din, he. Nakita gid nako. Ug ang bahay lang dili ang pinakadako gid ayo. Murag palasyo kadako. Ha? Huwag ka pa matug. Pang, tinuod ka itong gisulti ni Buyet? Ang sarap. Ato pang iyang giingon nga, mga bahay nga nagpalibot din he. O katong giingon niya nga dunay dakong bahay nga mura o palasyo. Tuo ka man ng bataa eh. Ibaw, bitaw kang patakar ng istorya. Kaya katunga eh. Mga bahay. Mga bahay nga, naginusara naman ng bahay din he. Pero doon ay mga dagong kahoy naglibot ini atong bahay. Ugan sa to? Mura og palasyo ang bahay sa iyang amiga nga si Girlie? Ay, matulog daw eh. Matulog niya. Matulog ko. Sayo biya kong laka ugma. Nagsige naman noong kuguna-una atong gisulti ni Buyet. Tinuod ka to. Huwag ka to nakita na kung puting lalaki. Una-una kura ka to. Wow! Bagong mga sinina. Hinduta ini maoy. Salamat kay ma, ha. Naanay ko bagong mga sinina. Kalsunod,
Kalsunis niya. Shorts pa yun. Wala! Motor! Kinsa man ron na? Si Papa na tingali ron nimo. Dali, atong gawson. Wala! Nindutas motor oh! Pa! Kakinsa rin ni pa! Atong motor na. Nagpalit ko. Ha? Aw, wa man di ka na musultihi gahapon. Nga nagpalit mi og motor ni Papa nimo. Oh, nagpalit mo? Oo. Di na kita maglisod og lugsong-lungsod din eh. Kaya niya naman tayong motor. Oh, di mo kwarta ma. Pa! Ha? Nag-inom og maayo sila Nag-inom og maayo sila si Dodong hangtod nga nahubog kini. Og kalit lang may nagpakita ni Inday nga usa ka puting lalaki. Og gida siya niini sa ilang dapit og dito. Nakita pa usab ni Inday ang tiguang nga babae. Og gisukmatan siya kung ganong hilabtan nila ang alahas nga tunay mga diamond. Og angay gyud sila kunong silutan. Kinsam kating puting lalaki nga tiguang tao nga nagpakita mga bata. Aron lang yung may bawal! Ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo! Sige, singgit. Kabati nimo. Doon kay nalingaw na siya karon sa bago niya gikauban. Hayop ka pa! Ang babay! Ang babay! Naw sa babay nga! Nga kuyog nila Papa nga! Kaitom na nila! Og tunay mga ikog ang mga babae! Sige, paglipay mo uban sa mga babaeng tikbalang. Og ikaw, babay, silbihan mo ang akong anak. Kung ikaw, magsilbi ka kalako. Kinsa man di mo! Ako ang hari ng Dapita. Siya si Haring Balmon, ang hari sa mga engkanto ining dapita. Engkanto! Mga engkanto ka mo! Oo, mga engkanto kami. Ug ako ang hari sa mga engkanto ni Dapita. Pagkabulahan ng daan ninyo kay nagkabaton mo og anak nga buotan kaayo. Siya ang nagtaog swerte sa inyong kinabuhi. Maong gipapuyo ko kamo din sa mong gingharian naron sa ingon. Hatagan kamo og maayong kinabuhi kay mga buotan mo. Tungod sa iyong pagtabang sa akong inahan nga lagan. Nindot manggod sa ilang kalibutan anak ko, makalingaw. Ug sa imong paglingaw-lingaw, naabtan ka og gutom, giuhaw ka, ug naluya ka, ug dili mo na maggamit ang imong kahon. Pasilo ako anak ko, unsaon nga nalingaw magyug ko. Mao ka na, babay. Tungod sa iyong pagtabang sa akong inahan, nabulahan ka mo. Apan unsa yung gibuhat, usa ka pagsuway ang gibuhat nako. Nagbutang ko og daghang alahas kadulad diamante. Nasilaw ka mo sa mga alahas ug inyong gikuhaan o gibaligyan. Dili usa ka na nga pagpanamas-tamas, babae. Masilo ako! Nasilaw lang min sa maong mga alahas! Nasilaw o hangol kag yung babayhan na ka? Hain ang uban akong mga lahas. Ang akong bana na ibaw! Kasi ang nagtago sa malita nga karaan! Pagpangawat, mao ka na ang saktong pong, kawatan mo. Gikuha ninyo ang butang nga dili inyo. Ug tungod sa inyong gibuhat, may isama ka mo sa unang gipangdako din sa among gingarian nga mga itom o kasing-kasing nga angay silutan. Unsa? Sama ana nila, mga babae. Luhod ka mo! Mga sama sila na ko upayon. Dili sama ninyo nga mga tag-as ug talinis ang tumoy sa mga dunggan. Tungod kay mga engkanto kami, ug dili nisama ninyo ang mga batasan. Mga hangol! Sila ito po! Wala. Nakamat mo na sila og buhot, mahal nga hari. Nakita na nilang tinuod nga dagway sa ilang dikadog sa kama. Unsa? Mudaghan na ang mga tikbalang.
Mudaghan og balik ang akong mga sundao. Ang mga kabayo nga katunga lawas sa tao. Unsa? Ang among bahay, nausab, nahimong punuan sa kahoy. Mao na ang tinuod, ug tan-awa ang palibot. Nausab ang tanang bahay, nahimong mga punuan sa kahoy. Lakip na among bahay, punuan rin sila sa kahoy. Mao na puyet. Kanang mga bay nga gipuy-an ninyo, dili na makita sa uban nga usa ka bay. Kamo lang ang makakita ana ug sa inyong mga gidapit nga moana sa inyong bay. Ug kanang tanan, ilusyon lang na. Ilusyon? Oo. Ug kana ang gitawag ni Lola nako nga house for rent para sa mga gusto niyang tabangan na sama ninyo. Oh. Pero doon ay mga pagsuway sama sa mga alahas nga nakit-an nimo ug gibaligi ang ubang alahas sa imong mga ginikanan. Unsa? Gibaligya nila? Oo, og nasuko si Lola og si ama nako. Nasuko sila sa imong mga ginikanan. Ug karon sama na sila sa ubang gitabangan ni Lola nako nga gipangsilutan. Oh. Unsa? Di na sila makabalik sa inyong kalibutan. Sama sa uban nga unang nagpuyo ang gitabangan ni Lola. Mahisama na sila ug lakip ikaw, Piyet. Unsa? Kinahanglan nga makit-an ang imong amahan. Unsa? Ida sa imong amahan ang mga alahas kadunay mga diamante. Unsa? Kinahanglan gyud nga makit-an nato ang imong amahan ug iuli niya ang mga alahas aron sa ingon maluwas ta. Maluwas ta ang inyong mga higala, labi na gyud ang imong inahan. Papa, dili ko magkatuo nga mabuhat mo kininako. Nagtuo ko nga mahal ko nimo. Ug dili ka matintal sa uban. Apan nga naman pang. Ayaw paghilak kay dili si papang nimo ang imong nakita kaganina. Ilusyon lang kito aron sa pagsukod lang namo kunon sa imong bation kung makita mo ang imong bana nga dunay laing gikadog sa kama. Ilusyon? Oh, ilusyon. Relimitan tong mga bangisaman ninyong mga kalibutanon. Maong gihatagan ka na mo gigayon nga mapuhi. Kana kung mauli na ko ang akong mga alahas nga dunay mga diamante. Unsa? Kita sa imong bana ang mga alahas nako. Unsa? O ginahanglan nga iuli niya kini aron dili ko kamo pahamtangan ug masakit nga silot nga mao ang kamatayon. Unsa? Andam na ko. Pangitaon na to si Papa Dudong Jurix. Bugtis kaluwasan ni Mama Inday. Oh, sige, pangitaon na to ang imong amahan. Kinanglan nga makita na to siya. Pero asa? Asa na to siya pangitaon? Pinaagi niyang bisti nga hinupo. Ipasimot ko sa akong mga langgam aron dali na to siyang matultulan. O, unsa? Yes, kwarta na. Sa putugan na to ini. Inday, buyat. Pasensya na ba? Pero mas importante din akong kwarta. Magpalayo ko din. Kanang way na kainan ako. Kung adto ko magpuyo, nga magpakabuhing milyonaryo. Dudong Jurix! Buyat, ikaw! Gano'n diya ka? Si Mama mo? Ha? Hindi ko mo to nga. Itong kagkasing-kasing pa. Oh, Ngano nakabuhat man kaini pa. Tungod ang niyan ng mga alahas. Gikalimtan namin nimo. buyat. Gilayasan minimo si Mama. Nalimtan minimo. Tungod yan ang mga alahas nga dunay mga diamond. Oh, Mas importante na nimo pa, ha? Mas importante na nimong mga butangan. diya ka na? Diya ka na? Ayaw pagsipat. Ha? Nag-ungos kamatayon si Mama sa mga kamot sa mga engkanto. Ngamoy tag-iyan na ng mga alahas pa. Uy, Makatugot na kang mamatay si Mama. Og lakip ko nga imong gimahal. ha? Mahal man kami nimo pa. Ngano na kahimo man kas paglayas.
Ano pagbiya na mo? Tungod lang ng mga alahas imo ming gibiyaan, ha? Oh, Bugti niya na, mao kinabuhi na mo ni Mama Inday. buyat. Maluoy ka ba? Iuli ng mga alahas. Aron maluwas mi si Mama nako. Aron dili mi patyon sa mga engkanto. Buyat. Maluoy ka ba? Dili. Dili. Ay! Dili. Maluoy ka na mo, Papa Dudong Juring! Dili. Dili. Gusto ko magmilyonaryo ko. Mahal man kami ni mo pa. Nga nakahimo man ka sa pagbiya na mo. Mas mahal ako ang katigayunan. Bugti niya na. Mao kinabuhi na mo ni Mama Inday. Dili. Dili. Maluoy ka lang mo, Papa Dudong Juring! Bahala mo sa inyong kinabuhi. Gusto ko madato ko. Madato ko! Kinuog ko kaluoy nila. Gipanglatig ko sila. Bau ka na. Bau ka na ang agay kanina. Mga bastos. Mga way patasan. Pataka nagpangi. Pasuka-suka. O pabuhagay sila mahugaw. Pasiluan ang taon mininyo. Huwa may mahibahaw sa among gibuhat. Pasiluan mi. Iuli lang yun unta si mong banang mga alahas. Haron dili ka maiagom sa kamatayon. Kinuog ko. Iuli lang yun unta niya. Mama Inday! Buyat! Buyat, anak ko! Buyat! Prinsesa Girly, ngalong kitabagan mo sila, anak ko. Pasaylo ako, ama ko. Pero wa man sila isa. Ug buutan man sila si Buyet ug ang iyang mama. Pero nakasya gihapon sila kanato apo ko. Mong silutan sila sa kamatayon. Portal pa di ay ang ilang sa, Lola. Aron sila patyon. Apo ko. Dili sila atong mga mortal nga kaaway, Lola ko. Ama ko. Nakahibo lang sila og sa nga wa nila tuyo atong kay inosente sila. Anak ko, Natintal lang sila sa imong mga alahas, Lola. Pero dili man sad sila ang nagdain ang nagkawat ini. Pero nganong sila man ang inyong silutan? Pero, kung mao inyong gusto nga, kami ang silutan ninyo. Tungod sa pagkawat ni Papa sa inyong alahas, ako, musugot na lang ko. Dawaton ako kung unsa man ang inyong isilot na ko. Anak, ayaw. Ako ang silutan. Uy, sa ang akong anak. Buyat, wa kay sa. Mahal ko kamo, ma. Kamu si Papa. Isang pag nagkasa si Papa, ako ang mudawat sa silot nga ipamtang ninyo. Kay mahal ko kayo kamo. Ayaw, Buyat. Buhay ninyo akong inahan. Ako ang kuhaan ninyo. Ako ang silutin ninyo. Kung mao, sige. Buhian na mo ang imong inahan o ikaw ang among silutan sa kamatayon, bata. Lola, ayaw, Lola. Way makapausap sa atong balaod, apo ko. Silutan ang angay silutan. Dili. Unungan ko ang akong anak. Kung may niyong gusto, kaming duha na lang ang patsa ninyo. Bugti sa gibuhat, ginautan sa akong bana. Oh, Kami na lang ang siluti. Apila na lang ko ninyo. Buyet! Inday! Si Papang! Niya si Papang! Niya si Papa. maayo kini ang kabanyaga. Surprise! Di ako. Aron ni ulit kini akong gikuha. Kini baga alahas. Bugti sa kagawasan sa akong asawa o anak. Sige, nagtuo ka nga buhian na mo sila. Gapusa siya! Buhay ko! Buhay ko! Maluoy mo. Buhay
ko. Huwin niya akong papa! Nagbaso na sa siyang ibuhat! Huwag niya siya! Isog na katubang ninyo! Kaya nagbaso na siya! Kay... Buyet, Mahal mi niya! buyet, anak ko, pasilo ako. Di gid mahibong ibaylo kung kamo ning mga alahas. Di ning mga bahandi. Mahal ko kamo nga akong pamilya. Ama ko, lula ko, Ako ang ang iyang nagkasala. pagpako, nagpasabot ka na sinod anay niyang pagbasol. Ako nagkasala. Ako'y nagkaingon ining tanan. Busa ako. Ako ang sinuti sa kamatayon ug ihat na gagagawasan sa akong pamilya. Maluoy taon mo. Mahal ko kayo nga akong asawa ug anak. Ihat na kanilang kagawasan ug ihat na kadako ang kamatayon. Maluoy mo. Pasaluan ko. Maluoy ka, mahal nga hari! Ako na lang patiya! Ayaw! Ayaw! Buyet. Ayaw, maluoy Ayaw! mo! Ayaw, anak! Akong Ayaw, anak! Ako ang angay patsyon! Ako, anak! Kung mo ka na ang gusto mo, matumal bata. Ama ko, Pero tungod sa imong tiyod anay nga pagbaso lalaki, ug sa tiyod anay nga pagmahal ninyo sa usa-usa, magmalinaw kamo pagbalik nga usa ka pamilya. Buot mong ipasabot nga gipasaylo nimo sila. Oo, inahan ko. Kipasay mo ko sila. ama ko kabuotan gid mo. Salamat! Salamat! Salamat kay mahal nga hari! Salamat kay Mahagari. Pero ang akong ngalahas anak ko, nakuhaan naman ining hinampa kung saon naman to. Bonus lang to nila, inahan ko. Ila na lang to. Ha? Ay, kung mauna di ko palabo din Mahal nga hari! Salamat kayo! Kabutan ni mo! Sa inyong anak kamo angay ang magpasalamat. Bitaw, sa inyong anak. Sige na, hug na mo para happy ending na. Buyet, anak! Salamat Buyet! Salamat kayo! Salamat! Salamat ka nimo tunay ko nga higalang girly! Dili natapos akong asoy ninyo ning simnaw na nga naguluhan. House for rent. Kinintadan, sinuwat ni Kuya Jojo Alegre Boronobos direksyon ni Ate Marites. Barbal Boris ang atong spinner, Kuya Jewel Vinci Sound One, Mr. Ricky Bangis Garing. Recording audio editor, Kuya Ariel Mangkao, Kuya Lloyd Gabiana. Kintadan, dalit ka na to sa RMN!